kuan kana dumi permente nga palangga kay kanamo bisan sa among buhaton para sa imo nga o puta kuan nalipay na sa among regalo sa imo ha mao na to regalo di ay Secret. Ikaw ba di mo birthday wishes kay kami nga pamilya ni mo. Mga lang namin mga bashers sa mga kinabuhi. Ang po na ba? Salamat Lord. Ikaw dong, imong birthday wishes sa imong mama. Birthday ma. Ang damay, ang damay. Ang damay. Bitaw ka kanang daghan pa ang birthday mo abot sa kinabuhi. Maayong panglawas. Tapos padayon na sa pagkabuutan. Dili na mga way. Nangaway di ka ma. Dili sa ko no kayo boys mo na. Salamat, Ayaw daw Dong. yung si Kwan. So, Naiban. Win-win. Win-win. Gawas, gawas. Dong, Ay. birthday wishes nimo sa imong mama. Wala alam sa libre. Andam ba imong ate baby mo hatag allowance? More birthdays to come tapos magsingin na dita kay makapangit na. Guys, gawin. Maldita day ka ma. Buutan man na si nanay ba, si mama. So, salamat sa mga birthday wishes. Ako po tiya, no, mga panghinaot na ko. So, ako sa patiya, happy birthday, no. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga padayon ang Dios nagapanalangin, nag-abot ka og ika 57 ka tuig. Sa ilang giingon nga dili magminalita para jud sa kwasitiya jud buutan, no. Mana nga wala jud ko ikasaway o naman siya ikasuko, dapat lang jud siguro nga ikasuko. Kabalo naman jud ta, di ba? Pero kabalo gud ko nga kani gud si tiya. Pinasahi gud ang kinay-ani mo nakaanak ko o sa pagkakaroon gi-bless jud ni siya sa Ginoo. Nakaanak ko sa una nga mga panahon, grabe nga mga paghago. Tinuod jud tong giingon ni Bibi. Nabasahan man to nako nga nakaanak siya sa una, grabe nakita niya mga paghago ni tiya mo na nga salamat gyud sa Ginoo kay naa gyud ang Dios nagapanalangin bisan pa man sa mga anak nga gigiyahan gipanalanginan sa Ginoo hangtod nga nakapaambit sa mga ginikanan mo na nga bisag kami tiya malipayon mi para sa inyohan ni tiyo nga ang inyong kinabuhi na adjud ang kanang pagkadagaya sa mga material nga butang ug mga panghinaot nako nga ang Dios padayon magapanalangin sa imong kinabuhi o pagkamatinud-ano sa pagpangalagad dili ta magluya-luya tiya tungod kay naapay gihatag ang Dios nga chance nga kita mo alagad sa iyaha muna nga mintras na patay kinabuhi alagaran na to ang Ginoo o mga panghinaot na ko sa imong birthday tiya dili lang kay ikaw magsimba maabot gyud ang panahon nga kani si tiyo bisag unsa makana ko bisag unsa kagahi sa kasing-kasing sa tao basta Ginoo na jud ang muhikap wala joy imposible muhumok jud naman nga mga prayer namo sa inyo nga pagpuyo pamilya masig nga ang Ginoo gyud para magapanalangin sa iyang kinabuhi magpuyo nga malinaw malipayon uban sa panalangin sa Ginoo uban sa mga kaanakan ang Dios gyud maga bless o daghan pa nga mga katuigan tiya mag-abot sa imong kinabuhi o once again happy birthday UCC family sa Binaba kabalo jud ka nga pinangga ka namo padayon jud ni pastor nga naga-prayer jud sa imuha tiya kay kabalo ko ug unsa kadra sa pagpangalagad sa Ginoo mana nga salamat sa Dios sa mga pagsulay nga nakalatas ka tungod kay naamang jud ang Dios nga nagatabang so once again tiya happy birthday o panangga ta ka ug unsa man ko magpangga ka mama pinangga pud ta ka kay kabalo ko nga ang imuhang kasing-kasing pure no walay pagka plastic man jud akong ikapasigarbo makita gyud nako nga ang kang tiya kasing-kasing gyud